Nakasinati og grabeng pagbaha ang daghang lugar sa Davao del Sur ug Davao Occidental. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator nga live manukad sa Malalag, Davao del Sur. Argil. Sara daghang mga sakyanan ang stranded sa dalan gikan sa Malalag paingon sa Malungon Sarangani Province. Human nga wala una paagii ang highway tungod sa mga pagdahili sa yuta resulta sa sagunsong pag-ulan sukad pa kagabi. Ang dakong bahin sab sa poblasyon Malalag daw dagat sab human nga ni apaw ang tubig sa sapa. Nangatanggong kining mga sakyanan sa Digos Jansan Highway, partikular sa Barangay Tagansuli, Malalag, Davao del Sur, sayo kaganihang buntag. Human dunay mga pagdahili sa yuta kilid sa highway, resulta sa pag-ulan sukad pa kagabi. Sa video nga kuha ni Giselle Reyes, kinsa nalakip sa natanggong nga gikan Jansan, dili na makita ang dalan, human nalapawan na sa tubig baha. Duna na say mga gapnod nga nang anod. Nangagi na lang sila sa takurong makilala Digos Road aron makaabot sa Davao City. Sa dalan padulong sa Sitio Baluyan, makita ang mga nadanyos nga poste sa suga. Ingon man ang bagang lapok ug mga troso nga naapil kabanlas gikan sa taas. Patay sab kining baka human maapil sa pagdahili sa yuta. Dunay pipila nga gipanglukdo na lang ang ilang mga gamit, sanglit dili na makalahos ang ilang gisakyan. Birmiro ka dito ban nya sa kada pun mag-tricycle diyan ang naog sa ubos. Sa highway sa lungsod sa Barada pa lang, doon na mga pulis nga nag-aabiso sa mga motorista nga dili makalusot ang padulong og Sarangani Province ug Jansan. Sir, ang lala natin sa Binsan, sa Baluyan Island, slide, kita ka kasulod. Alas 10 na karon sa buntag apan parayon gyapon ang pag-ulan-ulan dinhi sa Malalag, Davao del Sur kung asa naa kita dinhi sa lugar kung asa natigayon ang major landslide og gikan dito sa taas nga bahin ni dahili ang yuta padulong dinhi sa ubos ug gani ato makita no nga pinaspasay gayod ang pagtrabaho sa mga heavy equipment sa DPWH Davao del Sur aron nga gilayong ma-clear kining dalan nga napuno gayod sa lapok ingon man mga debris aron nga makaagi na sab ang mga natanggong nga mga sakyanan. More than 1 kilometer gyud ang kuan sa landslide pero may na lang kay katuuban minimal lang kaya ra sa grader dali ra ma-remove na to ang mga debris pero kanira man ang section ang medyo dako-dako. Fortunately sir wala na may na-injured, wala po yung mga vehicle nga na trap sa mga falling debris ug sa katong mga kuan. Pero na-yellow bus ganina nga hapit jud na trap siya pero na-rescue man nato dayon. Pasulod sa palengke sa Malalag, hinay-hinay na nga nakankan ang sementadong dike. Tungod sa kataas sa tubig baha, dili na maklaro nga kana di ay usa kana siya kasapa ug gani ang tubig nilapaw na dinhi sa tulay. Hinuon mamahimo pa nga makaagi ang mga tao ingon man mga gagmay sakyanan. Apan kinahanglan gyapon mag-igmat o maghinay sanglit no dinhi sa pikas bahin ato nakita kaganina ang pagdahili sa yuta ingon man na danyos gayod ang semento sa dike tungod sa kakusog sa sulog sa tubig. Oh, sukat-sukat karon pag apaw gining kon. Tubig dire. Palingki. Alam mo kay anda mo punyane gud, baro magsapa gud. Gibaha sab ang palengke sa Malalag. Busa nanirado ang tanang mga establishmento. Dili na sab maagian ang tulay pasulod sa Santa Teresa de Avila Church human kini nahugno. Tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa sapa, nibigay gayod ang pundasyon ni anang tulay no nga ginaagian sa mga tao padulong sa simbahan ug gani ato makita duna say mga debris nga nangasabit pa sa tulay timailhan nga ing ana kataas ang tubig kaganina dinhi sa sapa. Gisakay na lang sa bulldozer ang mga residente aron makatabok sa dalang gilapawan na sa baha. Sa sulop Davao del Sur, dili na sab makita ang mga humayan human gilunupan sab sa hapit hawak nga tubig baha. Dunasay mga balay nga nahumol na sa baha. Sa Santa Maria, Davao Occidental, daw dagat sab ang atubangan sa Municipal Hall. Nangayo sa dispensa ang BFP sa maong lungsod kung dili ayon makaresponde sanglit na tumba ang ilang responder truck tungod sa paghaguros sa tubig baha. Gilayon sab nga nagpahigayon og rescue operation ang kapulisan sa mga nabahaan sa Barangay San Agustin ug nanghatag og food packs. Sa Don Marcelino, dunay mga dagkong bato nga nangaligid gikan sa bukid sa sitio Kabalantian Kinangga nga dalan paingon sa Jose Abad Santos. Hinuon, gilayong nagpahigayon og clearing operation ang MDRMO.
Tungod sa daot nga panahon, mideklara og suspensyon sa klase ang mga lungsod sa Kiblawan ug Malalag sa Davao del Sur ug Santa Maria, Malita ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Sumala sa pag-asa, nakaapekto sab sa panahon sa rehiyon ang trough sa low pressure area nga naa sa Jansan ug ang Intertropical Convergence Zone. Sara, sa karon parayon ang pagbaba sa level sa tubig dinhi sa poblasyon Malalag apan wala pa gid siya totally no nga nag-subside sa mas yung makita sa akong kahimutangan karon nga mao kini ang palengke sa Malalag, Davao del Sur. And so far wala po inahatag assessment ang MDRMO kung pila ang estimated cost of damages kung doon na may mga na-damage yung mga structures ingon man mga balay ug doon na bay fatalities or casualties no nga nahitabo po dinhi sa ilahang lungsod tungod sa mga pagbaha. So with the provincial government of Davao Occidental, sanglit taga-gather pa pud sila og kining impormasyon ug assessment gikan sa mga local disaster risk reduction and management offices. Sa karon, Sara, maayo naman ang panahon dinhi sa lungsod sa Malalag ug sa tibok probinsya sa Davao del Sur apan dili gihapon kakumpiyansaan sanglit posible gihapon ang kining mga pag-ulan nga magdala og landslide ug pagbaha. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Argil Relator.